Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagreaksyonan ng usa ka kanta sa Sweet Notes Bali nga mao ang amid lead ay tuod ni di din ni isa ra ka kanta, tulogi din ni kakanta. O mao ang Later, I'll Be Over You o ang Right Here Waiting. Atong tanawon kung unsay ang pagkantaan ni. Puro man panlalaki sa, I'm sure si BG may makanta ni. Ang lalaki bali makanta. At tanawon na to kung sa version o sa mga ipakita ni BG bali sa pagkantaan ni. Kay pisag wala ni siya kuro pero nindot man kay paminawon. Bugnaw kayo. O daghay ganahan na ni. O sana po ganahan sa iyang pagkanta. Diba? Sige. Pero sa mga bago diha nga bas matinga mo nga atong putol-putulon kay kun ani man ta reaction video man ta kinahanglan nga atong putol-putulon kay para di pud ta makapiright tuman ta sa palisiyan ng YouTube bali. Okay? Sige. Wapog ka naka-subscribe pa diha, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa mga taong wala pa kita ni. Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Sadsong melody bali ni. Later, I'll Over You ug Right Here Waiting. Tulo bali ni kabaw. Wapo sa kayo. How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name? Ay sa karon sa pagkanta niya nindot kay paminawon pagsugod bugnaw kayo ba. Mo ni ako giingon sa inyo nga kini siya nga singer bali. Wala ni siya kurog sa iyang tingog pero nindot kay paminawon, di ba? Nindot kay paminawon mabito ning aton pagariya kanina to sila og sige kay nindot gid sila mo kanta gyud. Nindot sila mo cover bali og kanta, Padayon sa taha. And forget who I am. How could you think you're still the same? Believing I can. It's too late. Nindot kayo. Pretending it's too late for a new beginning. Bali ang iyang asawa mo na ibibrato bali siya wala. Pero nindot kayo sila nakateam na sila doha. Couple band bali ni sila. And the sun later than the rain. Okay. Later than I'll never to love you again. How could you ask for more than innocence mine? Lost in me Excuse. to stay. How could you Catcall naman taan eh. close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break the my disguise, uncover my fears? Wapo kayo How could you look into my eyes, ignoring No, agabi kulot-kulot ta. Lingi ko di yung asawa gud. too late? Stop pretending it's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than I'll never to love you again. Okay, katong version bali niya sa katong later bali. Nindot sab makaana ko ba nga nagi ka galingon si BG may pangalan ni BG Baktong ba ni siya unsa apelyido ani niya. Nagi siya kaugalingon po nga version gud dili gini og kuan
Depende rin mo sa pagkanta gid lagi. No? Karon no, wa siya kurog pero nindot kay paminaw na to. Oh, napay kulot-kulot, lingi pa man gali ang asawa gali, di ba? Ah, nindot kayo. Atong ikuan ang sunod niya nga kuan kay midli man ni Albe Obario. Song from Tio Tio. Tuto, tio. Okay. Some people live their dreams. Oh, pabe ka nindot kayo. Some people close their eyes. Power. Some people's destiny, oh, passes by. There are no guarantees. There are no alibis. That's how our love must be. Nindot lang yung kayo sa mga gitar yun. Oo, nindot po yung gitar ng tao yun. It takes some time. God knows how long. I know that I can't forget you as soon as my heart stops breaking. Okay. Dughan kayo yung pangkubi-kubian na ng ano. Oo. Oo, gitara o. Remembering times gone by, promises we once made. Okay. What are the reasons why nothing stays the same? There were the nights holding you close. I know I Back up ra bali yung asawa ani bali. Back as up sa. soon as my heart stops breaking, the tears start teasing. As soon as forever is true, and I'll be over you. Ay sa ha, katong nga kanta bali, lisod kayo atong pag-ahuna-hunaon sa iyang part bali o kayo. Sa may naggitara, so siya nag-lead bali ana, oo. Sige lead siya pag ginakanta. O grabe ka kon kayo. Nagit si talent gyud. Talent gyud niya sa paggitara gyud o nindot kayo sa mga gitara. Oo. Eh, sa iyo nan ka mag tanatan-aw, way tanatan-aw siya mag kana na gitara niya so siya pag lead pa. O di ba? O lead pa niya. Nindot kayo ang na talenting tawana. SBG gyud. Okay. Oo, tanawa. Lead na niya. Siya po yung lead. Oceans apart, Iya dahil tanan nga pisa dahil. and I slowly goes insane. I hear your voice, Nindot kayo minawon eh. Bugnaw ba? but it doesn't stop the pain. Ooh, can you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, oh how my heart breaks, I will be
Okay. I wonder how we can survive this romance. But in the end of time with you, I'll take the chance. Oh, dili ba nga ba? Murag, It's too late. oh, pinapugong ra ba? Pretending Diba? Dapat sa atong katapusan mo, kung kita mo kanta, tapos siyagit man kayo, pero ang iya mo, pinapugong ra gali. Oo, puha man kayo. Diba? it's too late. Oo. Oo, tanawa, oh. New beginning, made to then the sun Oo. set, made to then the rain, Back up ra gini yung asawa, ani. Back up ra. made to then I'll never to love you again. Okay kayo. Bigyan ka nindot man akong giingon sa inyo nga, wa siya kurog pero nindot kay paminaw na to. Na talented kayo, kay master pa kayo mo gitara pa yun. Thank you. Mhm. Thank you. Okay. Subscribe mo sa channel Sweet Notes. Okay. Ato na po nadungog ang usan nila ka gikaber ko yung kanta o di na isa dahil tulo ni kanta kay medley man ni siya. Sadsong medley ang nakakuan sa ilang title dere. Aning Sweet Notes bali. Ang ilang gikabiran mao ang usa ang leader, then ang I'll Be Over You, then Right Here Waiting. Right Here Waiting. Nindot kayo. Sa bahin sa pagkanta ni BG bali karon kay iya man gini karon, iya man guning pisa karon kay puro panlalaki nga kanta. Nindot kayo, di ba? Niingon ako sa inyo nga dili gid basihan ang kanindot sa tingog sa tao o sa usa ka singer kung naay vibrato, di ba? Depende na sa pagkanta o sa iyang pag may mga teknik bali sa iyang pagkanta ba kayo. So sama karon nga at madungog kang BG bali nga tingog. Nabago ni kurog. Namang mo kurog gamay pero pili ra bali. Gamay ra kayo. Pero nindot kay paminawon. Nindot kay paminawon. Ato makita sa iya bang nga nasi mang kulot-kulot o kating si mo kulot-kulot yang himo adlib-adlib bali sa iyang pagkanta. Naman ni ato mga kon ba kay di gid basihan ang kanindot sa tingog sa una kay vibrato, depende ra sa imong pagkanta. Mao ni karon. Di ba? Pero ang iyang asawa gid nindot gid yung vibrato gid pod. Mas maayo kung napoy vibrato pero depende kapag nga ka vibrato so pagkurog na niya mupuhaw di ay. Di ba? Si BG dili way kurog pero dili siya muyabag o dili pod siya mupuhaw. Di ba nindot kayo? Mao ni bot na ko pasabot. Di ba? Nindot kayo. Di na magdugay yung istorya pa kay nindot man gid sila kay mo cover gid. May BG pa yung mga mutsig ipanggamit ani sa ilang pagkantaon sa ni mga gadget ani nga pangkuan ani nga nindot man kayong audio nila. Di ba? Okay, comment ninyo. Comment na ninyo ang sa comment section kung sa inyo kasulti sa anong video karon. Okay? Sige, sa mga bag-o pod nga nakita sa atong channel karon nyo wa pa mo nakasubscribe. Nya giganahan mo, subscribe na. Ano pa lang ngalangay diha. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga ato i-upload. Like na lang pod para i-comment ni YouTube sa mga tao nga wa pakita ni. Okay? Sige. Di natin magdugay hangtod sa sunod. Ini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out. It takes some time. God knows how long. I know that I can't forget you as soon as my heart stops breaking. Tears of pain. As soon as forever is true, and I'll be over